kay gasto kaning sakayana rit. Wow, maabot yun yung mga 12 or 15 kay puros man mahalon gigamit. Kuan man, may mga Santa Clara. Kisa may nipalit ang tag-iya o ikaw? Tag-ija ra. Sa to pa mga 15, 20? 15. Mga 15. Apil na liboran. Dana libor. Murag barato ra no. Barato ra yun. Kay kanang mo palit tag humandaan kay pila to? 25, 30. 5 ug kanang dataman makina 35. Na may manjog 15 ra may nani pero dili ag materialis pag yadto dili ingog mga Santa Clara katurang kuan. Unsa pinak-an siya no? Pila man unsa tuingan anang unsa nga nang sa ilalom da? Kat. O pila ka kat ni? Tukat ra dite. Tukat? Tiyo ba guys kaning iyahang trabaho oh. Pinak-an 2 cats. Napoy 3 cats. Pindis pagama. Ano may makinaan eh? Kuha nate 5 kabalyas ra. 5 kabalyos. Hala guys, kung kinsain magpabagama og pinak-an, ari alaman si Lorito aring asinan oh. Barato ra yang labor guys. Sa ganahan lang. Sa ganahan, manhang. First come first serve. Di ba kakakitaan ni magsigi og hinuktok? Pag ingon ni Jag sige hinuktok ni yung kung kanunay. Niyon si Jag kanang nervous breakdown kuno hapit na kuno maana. Tay. Bantog ra si Jag kay tanaw na rong taw-taw di ba magsigi nang hinuktok. Diyan mo nang pagkakuan na mo tong ahong gi ingnan lagi og unsa joy sakit. Ingon si Ja lagi jud kuno na daghan jud kuno jag sakit kana sa dunggan ni Ja dana na sa ijahang mga sakit sa ilawom naay mga daghan nga mga tambal nga mga sa kahoy mo ijang pangkuhaon kay di man mi kaila bisag unsaon neto yun ma tapos tindahan bisag unsaon kay di man mi kaila na po yung bagon naibagon nga ijang giingon nga mo ibangan aning-ani. Wa pa. O may kaila kay na daghan man di klase ning bagon. Ug si Ja di makuha. Mao lagi nga ijang ikuan namo kay tiguang na magud si Ja. Daw mata kaila. Mao na si Jay mokuha kay wa man mi kaila. Pero og makakita mi og bagon nga kadtong ijang giingon si awi ra may nagkuan lagi. May ipada kay aron madali pud ani kay ang ijahang kuan kung sa ijahang pangdungog og sa isang sakit sa ijahang lawas mas unahon kuno ni jag tambal ang sakit sa ijang lawas aning kay tingali kuno maana kalingon ng pag hinuktok Sa man na. kaya ang gusto dahil nila atong baji adto dadto na ang pagkabungol gumikan ko na sa ijang sakit sa ilawom ba kay nga naman nga ningon man si Jang nga nipislit kuno si Jang ilong na kunin mo gawas nga hangin Kinang motor ni Berto itura ng sang adlaw na plat. Mo nang pagpanawag nimo awang gid pamayluan og gigasto ko gasto na milsayas ay gasto nang ligid. napalitan din mo ligid No kay sa medyo sakyan ngay ni balibar man kadto. Singan anang gipugos mag-runner nga bisag sa to. Dito sa bukid lang alam magdi padaganon. Singan nang way hangin. Lata ag itong guma. Nya ni mandar man og patawran itong nay mahalong ligid ay tag 1 1.4. ang kadib lagi pod nga kanang naay ijahang motor pwede man gamiton pero mubo man gud to musaghid man tong isang kuan og isa ka na to adtos Okay, gigamyan matog ligid. May jang ingon. No tong gi pag human nimo panawag ang gi adto ag motor gi padaan adtong siya
Nalulay ko ni Jack, kaya na ano. Yeah. Chat mara manawag na naman ko sa amo adto nga nga ko pamilite pabalik ato. Pabalik ito pagit ako patambalik. Mauwaw naman ko ani hindi sila po ni mo bitaw ni abot ko ani ya kani pasalig sila nga suportaan ko nila kay pagpatambal ho kanang pangonsumo alangan mang magkaon-kaon ko ani mutuning ko. Ano nga? Okay ra man na. Okay ra na kay naamong ko'y bugas. Kanang pagpatambal ra may wa jud ko jamo kay labaw ko puti nga wa na ko'y trabaho. Muna akong gichatan lagi na silang mimi ato ang giingnan. Dili mahimo nga moingon mo nga wa mo jamo. Kay once nga ni ari inyong papa, injo na nang gisaaran na inyong gustuan. Diya kay baw mo ako'y trabaho. Ang giingnan hunahunaan ninyo ha. Gibijaan mo sa inyong inahan, walain nag-support, walain nagbuhi ninyo kundi inyong papa. Karon nga ning inahanglan inyong papa tabang tabangi ninyo pagtampo-tampo mo. Ang giingnan siguro to na nakuhit ito kasi ni chat. Ante, nay kuan ko no dili ko no nila kaya lagi ko no ngawa ko no ilang papa kay sa pagbija ko no sa ilang mama wa ko no sila laing kauban kung di ilang papa inaara man day na mangita ko no sila paagi mangulik ko no sila mga igsuon. Unsa? Mano di mo mamanglingkod na. Pa, latos mo? Nya. Ano mo magpalapos ang gatos sa wala Ang problema anang usa, Way mo drive. ha? Way mo drive. Ano man? Wala man gyapon mo drive. Pero basin unsa Ang sabay kay ang usa doy magtuon. Pero nagkuhan naman to kay bag-o pa magutong na sakyan karon ninyo. Dito magkita. Bert. Oh. Napa ko no biyahe ko no motor pwede pa ba? Oh, good. Wa ko problema. Mauwaw man ko nimo. Ah, wow. Ojo ano ka pa presyo man. Yun na murag nalain si Jabani. Anto. Di na ko madto ato pakita ya. Ana ino ba? Sani na style lang okay. Por dajon. Ako wa gani ko gi-offer. Intog na. Naari pag umangkon nga buutan Bert. Na. Og matog. Og matog. Ha? Buutan og matog. Ala, Bert. Di man lumiho. Wa gani mapainom na mo reg na ay beer or tanduay kaway Ay kwarta. bikog aso na napaim na. Unsa to ko? Unsa lang? Lain ko ni ato. Na preso na ba ko? Bako. Unsa lang makapanulis ko. Bako. Buhi pa baron. Patay na si Patay na. Kinsa man day itong kuan? yung asawa ni nang miyon na bitaw to. Si Pedro. Si Pedro tong Ay aga na Madagara pag lamok. na priso man to. wa sa may lamok palit ka. Sabi sa may lamok. Wa sa may katol ba? Palit sa nun ko. Palit ato kay mo papasig nag-ana jang uo. Di, kaingon si Roslag, mao ni tugpahanan na ni hongo. Na priso na to ba si asawa na miyon na. Ah. Ingingan ko nag adto sa kunin sa tinunto ha. Iba para ba no lokota to baligo. Na ay kantilili. Ha? Na ay kantilili dia. Oo no. Unsa man na? Magda ko na sa ni kuli. To, palit sa tukaw. Diyan na adto. Ah, Na adto. bon ay atong kuan na nang bag. Pagamay na sinsiwa. Wala tanaw-tanaw. Unsa nga na? Tanaw-tanaw. Unsa nga? Tanaw-tanaw. Mananaw. Mananaw. Tanaw-tanaw ka. Ingat sir, ya pwede ba di karga ginaplano pwede na mo. Initan te magda ko ni dagabit kananay. Muagi man na atong na iko Sa ano. man pagkuan ani pagpa Pag
Kana pagpasanay. Kuan. Mukuan mo na mo. Gamot. Di, mo. Ay gamot. Mukuan ka gamot. Usaha, masun na. Oh, misa nga nalagi ni Musaha na. Gamot na di. Kumusta na dahil si Kuan? Umayo baga. May yung Isa ko. uwi pa. Si. Sa sur ba si Kuan ba? Ay, tirado ba? Dugay ra. Ha? Dugay ra. Dugay na di ay. tanong eh. Agiyag bagyo. Agiyag bagyo. Kunaw ko abi. Ang lakaw na taya. Madto pa ko na to. Ha? Madto ka dunya. Mato sa amin sa amin. So na ibilin ko na. Ha? Ibilin na. Ibilin sana. Law. Charge sa atin. Ihatod yun mo to sa nibirto ron to taon. Asa man ka? Mato sa kwarto. Hmm. Oh. Mabuhi ba rin tagoy kabuhi, Bert? Ha? Mabuhi ba rin tagoy kabuhi? Na may kabuhi pero ang kabuhi nga dili problema sa lawas kanang kinabuhi. Diya ka nang giingon nila nga gisakahan kag kabuhi dauta na. Muna peligro kung muna mo kusog diha sa atong lawas kay way nada na lisod na ginawa. Sa tutong gigon sa tiguan. Nga Katong istorya sa tigong dogay ko gi mugsukan. Dogay ko gi kuan. Sa may kauras man at oksero kapin. Dogay na human. Dogay sa human ug pangita sa akong kabuhi. ang kanang kabuhi gud kay nyara man ay pulso. Connection man dire. Kasagol sa daghan man kog sakit damo ko'y matambawan itong mga tambaw nga mananambaway. Sana ra may tambawan ato. Na man nagpatisting ko gi musuhan naman ko. Man ano na ahong lawas. Da nakaibaw ko sa lawas nga sige ko kapas mo kanang mag-drive da. Di pa mo abot sa ruta. Da ladyo pa da. Power bank. Power bank. Ha? Power bank. Di pa makita ba ang bukid. Nagakumpas pa na tingkauna, gahukad na tong mga kusinero to pambot. Ipakanon ko. Di man pud magsilbi nga mupulis sila na ho. Mutanaw sa kumpas basig ana agi street sa di ana diri ang pambot ging ana. Di nigpuli na ho. Dadyo Tagpila man ang kumpas. 300 naman. Kapin. Ano naman palit ka? Di kay kana mo suhod taglasang kag kinahanglan mo tag kumpas. Kasaman. Kana mo suhod taglasang ba? Mawa mo pud tay kumpas. Ha? Kana ba mo kuan taglasang? Ah. Mawa man ta nagwa tay kumpas tanahon. Pwede dahil na ay. Hmm. Tag 300 kapin to palit na ho. Kay ikatulo na to ka kompas sige kabasa. Di na ho makuha ba nga mabasa sige maulan mawanan. Wala di kay timbangan ti. Naman. Timbang pag ako. Ari sa mi. Kay nanti bangon. Ni gamay mo kuno dyan. Ha? Timbang. Timbang. Timbang Nasa mi, kamo. Bert? Hinubig kamo. Dagan ngari. Papa mapapag-init, nalimutan ko eh. Tantong istorya, nalimutin.